pagampo Ginoo nga sa among pagpatalinghog karon. Yatag kanamo Ginoo ang espirituhanong kahibalo, espirituhanong kaalam, ug labas sa tanan espirituhanong pagpanabot aron Ginoo nga makasabot kami sa imong mga langitnong mga pulong Ginoong Dios nga among mabati karon. Salamat Ginoo nga ikaw Dios magalamdag sa among una. Balang Espiritu Santo tabangi kami ug tudloi kami karong buntag. Mga ako ning gitugyan amahan diha lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus Kristo nga akong Dios ug manuluwas. Amen. Karong buntag dili na sa bago nato dili na sa bago nato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga higala kay ang ato laging textbook nga atong gigamit karon mao ra man gyapon ang balaang kasulatan nga maoy tinubgan sa tanan, maoy sukaranan nato, maoy atong basihanan sa atong pagwali mga higala. Di man nato malukot gyud kausang pagwali kining pulong sa Ginoo kay lagi di man gyud ni mahutdan og kahulugan mga higala. Kadaghang mga tao nga nangamatay na lang sila tungod sa kadugay na sa ilang pag-alagad pero wa gyud nila pagyud malukop ug ma-memorize ang tibok balaang kasulatan lagi kay ang balaang kasulatan angayan man nato gyud lang gyud ni nga mao atong basihan ug dinhita magasukad sa atong pag-alagad sa Ginoo pinagi sa balaang kasulatan mao nga dinhi na ta mag-ablita sa atong Biblia ang atong text karon nga atong gamiton makita nato diri sa ang atong foundation text makita nato diri sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 common verses ni mga higala. Taas-taas ni pero atong ning ganiron kaya ron nga masabta nato ug unsay atong pagtulun-an karong buntaga nga samtang kita maminaw. Nagaingon diri sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 magsugotan. Ingon siya sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Versikulo 2 sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Versikulo 3 pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan unsa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Versikulo 4 diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Versikulo 5 ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Versikulo 6 ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlan Juan 7 aron pagsaksing ngadto sa mga tawo may tungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Versikulo 8 si Juan dili mao ang kahayag apan miani siya aron pagsaksi may tungod sa kahayag. 9 ang matuod nga kahayag moanhi sa kalibutan aron ang tanan madan-agan sa kahayag. Versikulo 10 ang pulong dinhi na sa kalibutan pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala moila kaniya. 11 mianhi siya sa iyahang kaugalingong katawhan apan wala siya modawat kaniya. Versikulo 12 apan tagaan niya o apan kadtong midawat og misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Versikulo 13 mahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhunong paagi o pagbuot ang Dios mismo mao ang naghimo kanila nga iyang mga anak. Versikulo 14 ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran nakita namo ang iyang himaya ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong. Pinindutan ni pulong nga mga higala. Ang atong isgutan karon may tungod sa kanang pulong tinubdan. Ang atong topic murag ino na to nga topic karong buntaga kanang pulong tinubdan. Sos, kanang tinubdan. Nahinumdum ko sa Mindanao mga higala nga kiniwitang magkalos mig tubig.
kaning tuwa ta sa bukid mga higala nya lisod kayong panahon. Ang among tubig dito nga gamiton magkaos kami dito sa Atabay, dito sa Walug, kanang sa Walug ba dito sa bukid malagi nga tuwag lugar sa Mindanao. To sa Walug magbangag mi diha sa daplin sa Tusuwag, labi na naay kanang kahoy nga gitawag hagimit, kining kahoy nga hagimit may gala. Basta diha ka magbalon diha sa dapit ng punuan ang atong balon di yun mahugsan og tubig. Mao toy among kausan, mao dito may magkuha og mao toy among tinubdan no sa among gipaninguhaan og tubig among gikinahanglan, mao toy among lulugon dito sa ubos, magdamig sago, magdamig galon. Nya mao na toy among tubig. Wow, pertig yung kana kanang mao yung tinubdan sa among imnonon. Usahay ang kaning lubi usab amo ning butangan og tumoy pud sa dahon sa lubi ning punuan nya niguan mo agas dito. Nya sauran pug barel dito may mga ligo. Nya ang color ba niya nang tubig nga gisaw di mo anang dahon sa lubi nang ibugkos anang punuan sa lubi niguan. Sutoy ng tubig nya paingon dos barel ang color sa tubig murag cha. Brown, murag nang padung na mahimong kapi ang color. Bato yung mong ikaligo. So, mo ni kinugdan sa tubig na mo dito. Kining balon. So, mag-isgot karon sa tinugdan. Daghang mga butang at husgutan karon nga nahimong maoy source or tinugdan. Dunay upat ka mga butang atong tubagon ang usa ka pangutana nga tubagon ining upat ka mga butang atong isgutan karon kining pangutana nga nagingon kinsa ang tinugdan sa tanan. Kung niyo tag kinsa ang tinugdan sa tanan kung sa tanang mga butang sa atong kinabuhi sa atong kalibutan karon mga higala nga atong gitumban ug sa tibuok universo atong pangutana karon kinsa man gyud ang tinugdan ang source ni ining tanan mga higala. Atong makita dinhi ang unang butang atong makita dinhi sa pulong sa Ginoo diri sa kapitulo 1 bersikulo 1 nag-ingon sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios na sa wala pay mga butang diha na ang Dios diha na pud ang pulong ug ang pulong mao ang Dios. Versikulo 2, sukad pa sa gayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Versikulo 3, pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan unsa sa tanan, nga nabuhat, nga dili pinaagi kaniya. So atong masabot mga higala, nga ang tinugdan sa tanan, maugyod ang Dios. Di agyod sa Dios ang tanan mga higala. Kung balik yun ta sa pulong sa Ginoo mga higala, gikan sa pagbuhat sa tao hangtod sa kalibutan atong makita mga higala. Di ba sa unang adlaw gibuhat niya ang langit o ang yuta, sa unang kadlaw gibuhat sa Dios ang kalibutan. Niya sa ikaunom kadlaw gibuhat niya ang tao sama sa iyang panagway. Gibuhat sila babae o lalaki o gipatuyo niya dito sa kalibutan, diri sa kalibutan. So siya mao ang nagnugna, ang Dios mao gyud ang tinugdan sa tanang mga butang. Ang Dios mao ang tinugdan sa tanan. Mga higala, ang pulong sa Ginoo mao nang tinugdan. Mo bitaw ning ang pulong sa Ginoo mga higala matinga ka kay kadugay na ning pulong sa Ginoo, kadugay na ning nagbasa tag Biblia, pero di gini mahugtan og kahulugan. Mao ni bahandi nga langit mo mga higala nga di gyud mahubsan. Dili gyud mahurot. Dili gyud makabsan ang pulong sa Ginoo, dili makabsag kahulugan. Ang pulong sa Ginoo dili makabsan og mga mensahe kay ang pulong lagi sa Ginoo mao ni ang tinugdan sa wala pa ang kalibutan diha na ang pulong sa Ginoo ug ang pulong sa Dios uban sa Dios ug Dios ang pulong ug walay nabuhat sa tanan gawas pinaagi lamang sa pulong sa Ginoo. Mao nga siya atong masabot nga maugyod ang tinugdan sa tanan, tinugdan sa atong kusog, tinugdan sa tanan sa tanang mga butang. O niya, versikulo 4, diya sa pulong ang kinabuhi o ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. So dili sa espirituhanong pagsabot o pag-apply mga higala,
kining pulong sa Ginoo mao ni mo sustinar sa atong espirituhanong kinabuhi. Mao na nga pulong nga naghatag kini siya kinabuhi. Mao nga kini gikinahanglan nga atong madunggan. Sa diha nga ato ning mapaminawan kining pulong sa Ginoo mga higala samtang dunay nagwali nya samtang dunay atong gipaminaw diha sa mga nagwali unya ato ning gibasa diha sa balaang kasulatan. Ang kanang pulong sa Ginoo mitidlom na misulod na diha sa imong espirituhanong kinabuhi. O gani di ba giingon man nato diri sa Biblia diha sa Hebrewanon nga 4:12 nga ang pulong sa Dios buhi nga nagalihok nga gamanan hayop pa sa espada nga duhay suwad mudulot kini sa gitagbuan sa kalag ug espiritu mo kutugkad sa huna sa tao ug moabot sa kauyuk-uyukan. Mao ni ang pulong sa Ginoo. Sa diha nga ato ning gipaminaw mo absorb ni mo mutuhop ni ano bitaw nang dunay mga tao nga mabag-o gyud sa kinabuhi mga higala. Nganong nabag-o man sila human sila nakadungog sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mituhop sa ilang kinasuluran, mituhop sa ilang kasing-kasing, mituhop diha sa ilang espiritu ug nahimo kining kinabuhi diha sa usa ka tawo ug sa diha nga nahimo ning kinabuhi moabot kini ngadto sa kinabuhi nga diha sa pulong sa Ginoo nga mao kinabuhi nga walay katapusan. So mao ni ang tinubdan nga mao ang pulong sa Ginoo, ang original gayud nga sinugdanan sa tibuok kalibutan mga higala. Mao ni ang pulong sa Ginoo. So dunay upat ka mga butang atong hisgutan karon nga nahimong tinubdan. Number 1, kining makita nato sa Hebrewanon kapitulo 5 bersikulo, makita nato sa bersikulo 7 atong makita sa bersikulo 7 mga higala. Gingon diri sa Hebrewanon kapitulo 5 bersikulo 7, sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Jesus nagampo og nangaliyupo siya uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga maoy gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon tungod kay na mapaubsanon og buutan man siya ginungog siya sa Dios. Apan verse 8, apan bisan og siya mao ang anak sa Dios nakatunan siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Verse 9 din ang punto na to. Kay nahingpit man siya nahimo siyang tinubdan. Matod pa din kay nahingpit man siya si Jesus nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Pertingindutan niyo. Ang unang butang na tusitan karon si Jesus mao ang tinugdan sa dayong kaluwasan. Siya mao ang source of salvation. Siya mao ang sa gitawag everlasting salvation. Kini mao ang tinugdan sa kaluwasan mga higaw sa dayong kaluwasan na alamang makaplagan kang Jesus. Si Jesus mao ang tinugdan sa kaluwasan, sa dayong kaluwasan. Nanumdum kita sa panahon sa mga apostoles, wala panahon sa pagbasa mga higala. Sa panahon sa mga apostoles, gidapang-dakop sila. O gi-explain sa usa sa mga apostoles nga ang Jesus nga ilang gidakop o ilang gitaral sa akbanan, matod pa sa usa ka alagad sa Ginoo, inyong gipatay ang tinubdan sa kaluwasan. So si Jesus mao ang tinubdan. Si Jesus mao ang tinubdan sa kaluwasan. Diha nato makaplagan ang kaluwasan sa kung nagkinanglan pagkaluwasan. So mao siya nahimo siyang tinubdan sa dayong kaluwasan. Pertinindutan ni mga higala. So natay laing pangitaon asa man ta mangita pag manluluwas. Mabitaw na nga karon Disyembre na manggayod kita. Naadlaw naman buwan naman nga atong gihinangop gayod. Kaya nga atong manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo nga mao ang tinubdan sa dayong kaluwasan. Matod pa ato ning gi-celebrate, ato ning gihandom, ato ning gi-celebrar kining Pasko sa pagkatao. Mao nga salamat ta sa Ginoo ni anang tanan. Si Jesus mo ang tinubdan sa kaluwasan. Ikaduha, nga lain nga atong makita nga tinubdan, nga atong gikinahanglan, nga atong mahibaw-an. Arita sa Santiago kapitulo 3 atong makita dinhi sa Santiago kapitulo 3
Matod ani sa kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto sa 17. Gingon diri, ang maong matang sa kaalam dili lang iton atong sugdon sa bersikulo 13 kay aron masabta natog unsa ning gipasabot aning verse 15. Nagayon diri kung diha kaninyo may maalam og masinagtanon, kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos o sa kaalam. Apan kung ang iyang kasing-kasing anaa ang hilabihang kasina o kahakog, ayaw pagpakasala batok sa kamatuoran, pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Versikulo 15, muna yung sa verse 15. Ang maong matang sa kaalam, dili langit nun, kung dili kalibutanon, dili Diyos nun, kung dili yawanon. Versikulo 16. Diin anaa ang kasina ug ang paninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, anaw sab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Verse 17, din yung punto. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan, putli ug unya makigdaiton, maagop, higalaon, maluluyon, maayog binuhatan, dili usab kini pilian ug dili tigpakaarong ingnon. So kaning mga bersikuluhan nagisgot may tungod kung mangita tagkaalam mga higala, ang sinugdan ang tuburan sa kaalam mga higala diha kanang gitawag og langit nun nga kaalam. Sa Proverbio kanunay nagisgot ang Proverbio wala po sa panahon sa pag-adto sa Proverbio. Matod pa sa Biblia ang pagkahadlok sa Dios maoy sinugdan sa kaalam. Mana diya nga ang kaalam nga atong gikinahanglan ay matod pa din sa kasulatan dunay kaning atong gibasa karon dunay tulo ka matang sa kaalam. Unang kaalam kaning gitawag og kalibutanong kaalam. Kalibutanong kaalam, mo sa maning kalibutanong kaalam. Kining kaalam nga atong nabatunan sa atong pagtuon dinhi sa kalibutanong kaalam. Ikaduha, gitawag ni siya tibugata po ni ikaduha mga higala nga kaning kaalam nga dili gikan sa langit kaning gitawag og yawanong kaalam. Kuyawa po ning yawanong kaalam mga higala gingon man gyud sa Biblia no nga ang kasulatan nag-ingon dili Dios nun kun dili yawanon nga kaalam. Ug ang ikatulo kanang gitawag langit nung kaalam. Asa man nato makaplagan kining langit nung kaalam mga higala? Unang-una makaplagan nato ning langit nung kaalam gikan gayud sa Dios nga kaalam. Ito tinindutan asa man nato ni makita ning tuburan sa kaalam, no tuburan sa langit ng kaalam. Makita nato dinhi sa ato ra guning bagahon ning diri sa 1 Corinto kapitulo 1 mga higala bersikulo 24. Kaning gingon sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 24 nagingon, apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grigo, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. O sa gingon na to sa Hebrewanon, ang tinugdan sa kaalam, langit nun nga kaalam. Ang gingon diri. Nga kinirabang langit nun nga kaalam, matod pa, mailhan mo ning naay kay balo o langit nung kaalam. Unsa mailhanan sa langit nung kaalam nga ang tao nga naay langit nung kaalam? Pitibugatan ni mga higala, no? Bini sa versikulo 17 sa Santiago kapitulo 3, unsa ning langit nung kaalam unsay naa sa langit nung kaalam kung ang tao nakabato ni ining langit nung kaalam? Divine wisdom. Nagayon diri, apan ang kaalam nga gikan sa langit anaa sa tanan. Una sa tanan matod pa ni apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan putli ato tininduta. Unsa ning kaalam nga nabatunan sa tao nga langit nun? Kining kaalam nga langit nun nga nabatunan sa tao, makita nato iyo sa putli. Ikaduha, ug unya makigdaiton. Makigdaiton peacemaker. Mao ning kaalam nga gikan sa
langit ng kaalam nga nabatunan sa tao. Muning ang mailhanan mga higala. Unya matod pa din gawas nga kanang gitawag og langit ng kaalam, kanang makigdaiton. Makita nato diri nga matod pa ining sa verse 17, makigdaiton niya maaghop ang tao nga naay langit ng kaalam. Mahigalaon. Kaning tao nga naay kaalam nga gikan sa Ginoo, nagabaton ka, mahigalaon. Kasi ninduta, kaya nga ito itong tagbilaran, mga higala, malipay ta magtanaw, ganay, mga dagkong mga litra, diyang mayroon nga City of Friendship, kini nga itong tagbilaran city. Mo nang kinibitang mga bulanon, mga higala, dungog manis Mindanao, kay gikan malagita sa Mindanao, dungog manis Mindanao nga ang mga bulanon, mga gitawag ni kanang maabi-abihon, hospitable gayud kining bulanon, perting ninduta. Proud tanong nga naatas buhol o kitang mga bulanon. So, mao ni giingon sa Biblia, di lang kay bulanon kundi ang tanan nga naay kaalam nga gikan sa langit. Ato baliko na gudi nindot kayo ni sa verse 17. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli, pure. Ikaduha, unya makigdaiton, peacemaker. Sunod, manhood, kindness. Unya, sunod, mahigalaon. Mahigalaon. Tininduta po ng taong mahigalaon, mahigala. Way kontrak ang mahigalaonan. Unya, ang kaalam nagikan sa langit, ang tao nga nagkabaton sa kaalam nagikan sa langit, dapat yun, maluluyon. Tininduta, usa ni sa mga kanang gitawag karakteristik sa usa ka tao nga nakabaton sa langit nung kaalam. Hallelujah. Pero tininduta ni. Unya, maayong binuhatan o makita po sa binuhatan, maayong siya binuhatan. Kaya nakabaton man diay siya langit nung kaalam nga gikan sa langit na batunan niya. Maayong binuhatan. Unya, dili usab kini, tilian. Tininduta po ni may gala, no? Kining kaalam dahil nga iyas Ginoo may gala. Di mo pili og tao. Hallelujah. Di mo discriminate og tao. Di mo look down sa tao, mga higala. Ang tao nga iyang tan-awon, madato man, mapugri man, may kaalaman o may edukasyon man o wala, ilado man o dili, respetado siya anang tawanaan. Wa sa gipaubos, wa sa gi-look down, wa sa ingno na to nga tan-aw nga dili maayo. Kay kining tao lagi di ay nga naay lang nakabaton ni ining langit ng kaalam. Dili pilian. Partikular ni sa kanang kanabitang di bitaw ta mo pili og tao mga higala. Pero kining tao na mamili ta na dito pilion mga higala. Mabalit bitaw ta og kanang mga alawin na ukay mga higala. Mili mga talo. Di ni mo ibot sa sabot nga dili pilian. Kining gingon di ang langit ng kaalam dili pilian. Unya og dili pagkaaron ingnon mo nang pure lagi ang kinabuhi dili plastikan mga higala. Kaya ang tao nga naay kaalam gikan sa Ginoo naa niining mga kinaiyaha. Balik ko na po nako pertiniduta gini. Unsa to? Apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan putli ug unya makigdayoton, maaghop, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan, dili usab kinipilian ug dili pagkaaron ingnon. So mao ni ang langit ng kaalam. Kinsa ang langit ng kaalam? Nga ang tinugdan sa langit ng kaalam. Ang Diyos mo'y langit ng mo'y kanang gitawag tinugdan sa langit ng kaalam. Nga dito sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 24, si Jesus mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Mao na una ato Kristo sa kinabuhi kung atong dawaton si Kristo nga atong kinabuhi. Muna yung pangutana nga nagyon kada sa man magsugod ang kaalam sa langit nun dinhi sa atong kinabuhi. Kung gusto pagkaalam na moabot sa atong kinabuhi, magsugod na diha sa diha nga si Kristo ana sa atong kasing-kasing. Atong dawaton si Kristo nga atong Ginoo ug atong personal nga manuluwas ug atong papuyon sa atong kinabuhi. Ang iyang pulong papuyon sa atong kinabuhi, mga higala, kay mao na ang tinugdan sa tanan. Hallelujah.
Matod pa si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Sa ato pa kun ang tao adunay Kristo, giharian ni Kristo, gidawat niya si Jesus nga iyang Ginoo personal nga manuluwas. Siya mo ang tao nga nakabaton sa langit ng kaalam. O kay nakabaton man siya sa langit ng kaalam, makita diya siyang kinabuhi. Ang resulta sa usa ka tawo nga nakabaton sa langit ng kaalam, perting ninduta gining mga pulunga mga higala. Salamat ta sa Ginoo. Wa ba ta mangandoy aning langit ng kaalam mga higala? Matod ta ang langit ng kaalam na makita diha sa kinabuhi sa tao na dili ti pagkarunin unya putli, maluluyon, mahigalaon, di pilian. Hallelujah. So ninduta ning kalaman. Panganduyan ni mga higala. Ya unsa man na makabaton tani ining maong kaalam. Adawata sa Jesus, simple kayo. Tapoy si Kristo sa imong kasing-kasing. Pahari siya sa atong kinabuhi. Kaysa diha nga si Kristo baharion sa atong kinabuhi, diha na magsugod ug nga magbasa putas pulong sa Ginoo. Diha na magsugod ang langit ng kaalam dinhi sa atong kinabuhi. Ikatulo nga tinugdan, kadunay na to ning gisgutan mga higala. Diri sa Juan kapitulo 14 versikulo 27. Nagaingon diri sa versikulo 27 sa Juan kapitulo 14, pero sugdo na to dinhi sa versikulo 25. Gisultian ko kamo ni ini samtang ako uban ta kaninyo mo ni pulong ni Ginoong Kristo nato sa mga disipulo. Versikulo 26. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Verse 27. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa hinatagan o sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamog kabalaka o ayaw kamog kahadlok. O sige ngondri, ang kalinaw akong ibilin kaninyo o ang akong kalinaw akong ihatag kaninyo. So bang mga version gingon dito ang akong kalinaw ibilin kaninyo o akong ihatag kaninyo ang akong kalinaw. O sa may buti pasabot nini, ang buti pasabot nini nga si Jesus mo ang tinugdan sa kalinaw. Hallelujah. Di ba di palang tadugay nag-escort ako nga kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, natay kaalam gikan sa Ginoo, langit ng kaalam. O natay kay Kristo sa kinabuhi, makabaton kitag kalinaw. Kay siya mga higala mao ang tuburan sa kalinaw. Hallelujah. Kung ang atong panimalay o ang atong society, ang atong sosyudad, ang atong katilingban, maghari lang yun si Kristo, dahil kalinaw, mga higala, ang atong kabaranggayan, atong kasityuhan, atong lungsod, atong syudad, kung maghari lang yun ta si Kristo. Hallelujah. Kung maghari lang yun si Kristo, no, sa maong lugar na, di kalinaw, mga higala. Ninumdum ko sa usa ka barangay nag-adto ko mga higala, nakainumdum ko sa gisulti, di palang dugay, dining tuiga pa lamang, naka-istorya ko sa ka barangay captain sa ilang lugar. Matod pa niya, dinhi sir, magingnan ko niya, dinhi sir, dinhi maglakaw kag tibok gabi sa kadalanan, wa gyoy manghilabot kanimo. Ang imong balay matulog ka, matod pa sa atong barangay captain nga akong ika-istorya. Dinhi sa buhol ni. Ngayon siya nga tulog ka sa imong balay nga bisag di nimo sirhan imong putahan, way mo saka, way manghilabot. Kay kining barangaya, sir, silabihan kamalinaon kining bawang barangay. Tininduta po no. Wapod ko mangutanag unsay relihiyon atong barangaya. Ang importante ka kung ang barangay doon ay kahadlok sa Ginoo ang mga lumulupyo diha. Ang atong sityo, ang atong mga barangay officials kung doon ay mga kahadlok sa Ginoo, ay tininduta ka ng barangay. Wanay husayon ang barangay captain, wanay husayon ang lupon. Nga naman, tungod kay malinawon. Nakasinati ko atong barangay captain. Gamayon ra ba siya nga barangay captain mga higala? Pero manulti, bugnaw kay manulti. Ngayon siya, sir, wag yun kay kabalak-an dining lugar kay malinawon kining maong lugar. Ninduta, no? Kung ay sa ka barangay o sa ka lugar o sa ka pamilya na ang Diyos maghahari, doon may tuburan sa kalinaw. Hallelujah. Kay mingon si Kristo nga ang akong kalinaw, akong ibirin kaninyo. Ang akong kalinaw, akong ihatag kaninyo. Nakaroon, kung nakas problema,
Nyawa kay Kristo. Natay kabuga sa mga kasing-kasing. Nyawa paparia si Kristo. Kagubot yun ang naa sa itong una-una. Ang problema, budak-og ka na to. Pero kung naman ang itong problema, kabugat man, ang offer man po ng atong Ginoo. Di ba ang atong Ginoo, ingon man dito sa Mateo nga, umari kamo kanako, kamong tanan nga nabugatan o nabudlayan. Kaya papahulayon ko kamo. Makapahulay tas problema. Unya, human sa problema, mupuli ang kalinaw kung naa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mga pari agyon. Si Kristo sa atong kinabuhi. Paharion, papuyon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ug ang iyang pulong. Diba? Giingon mo po dito sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 15. So, paharia ang pulong ni Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing. Ang paharia, sa verse 15, gingon dito sa Kolosas 3:15, paharia ang kalinaw. Tingin duta sa verse 15, paharia ang kalinaw. Let the peace of Christ dwell in your hearts. Tingin duta. Hallelujah. Kolosas wala tayo panahon sa pag-anto mga pagbasa mga higala. Pero klaro kayo na nasa Kolosas chapter 3 verse 15. O sa may gingon sa 15, let the peace of Christ dwell in your hearts. Tuguti gayon o paharia ang kalinaw ni Kristo sa atong kasing-kasing. Kay kung naay gipahari na to ang kalinaw ni Kristo sa atong kasing-kasing, ang kalinaw may bantay po ni sa atong kasing-kasing. Hallelujah! Kanunay na ko ning ibalik-balik mo higala sa Pilipos Kapitulo 4 versikulo 6 ang ato sa 7 ingon sa ayaw kamo pagkabalaka sa bisan unsang butang hinunwa sa tanang mga butang iampo na to sa dada sa mga pag-ampo ug pasalamat sa Ginoo. Unya nato pa sa versikulo 7 ug ang kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang mga butang magabantay magagwarda sa inyong mga kasing-kasing. Hallelujah! Batuni gini mga higala. Naman ka karon problema, di ito na insomnia masiguro ta kay wala ta di katulog tungod sa problema. Tingali na putos ta sa lisod, na putos ta sa pobriho, nakaputos ta sa kanang gitawag og suliran sa kinabuhi. Mahigala. Osaray sulban ni ana, osaray solusyon ni ana. Hala, dawata ang atong Ginoong Hesus Kristo nga atong Ginoo sa manluluwas, pari ang yang pulong sa atong kasing-kasing. Og ipapuy-a usab ang pulong. Ayaw salikoy ang pulong. Papuy-a. Dito sa versikulo 15 sa Kolosas Kapitulo 3 versikulo 15 nag-ingon. Pahari ang kalinaw ni Kristo diya sa inyo kasing-kasing. Pag-abot sa versikulo 16, papuy-a ang pulong ni Kristo diya sa atong mga kasing-kasing. So papuy-a gyud. Ayaw ra himuang bisita ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Papuy-a gina sa atong mga kinabuhi. Pating ninduta gining pulong nga mga higala. Hallelujah. Kay siya mo ang tinugdan sa tanan. Katapusan natong tanawon ang tinugdan mga higala. Dini sa Roma Kapitulo 11. Atong tanawon ni sa Roma Kapitulo 11 versikulo 33 mag-start sa mga higala. Roma Kapitulo 11 versikulo 33 nganto sa 36. Paminaw gitang mayo. Tiknot gini ko nagtiknot sa mga higala. Matod pa din ang writer ni si Paul nganto sa taga Roma. Pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam. Ano na? Mo ni ganina, isgo na to tinugdan sa kaalam ang Dios. Langit nung kaalam. O balik ko nako, pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam. Ug kahibalo kahibalo ang bandianon ng Diyos naagatanan niyang bandit ang kaalam kong kahibalo walay makasaysay sa iyang hukom walay makasabot sa iyang mga pamaagi tinuod na kita mga katawan limitado tas pagsabot sa iyang kaalam o sa iyang kahibalo o sa iyang mga pamaagi gawas kung i-reveal sa Ginoo nato ipadayag niya ang iyang pagpanambot din ka na ito, asa pa naman kasabot. Bato pa din bahandian ng uglaom ang iyang mga pamaagi. Verse 34. Sumala sa giingon sa kasulatan, manag-quote din sa maong writer ni Paul, na nag-ingon ang kasulatan. O sa may giingon nga yung quote meaning maong versikulo sa kasulatan. Matod pa ni, sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa unaw na sa Dios.
Awa man gyud. Kay bawo ba ita sa kauna sa Dios wala. Gawas kung magbasa kag Biblia, gawas kung magbasa pa sa kabalang kasulatan kay ang balang kasulatan mao ni ang panghuna-huna sa Ginoo iyang gisulat. Pero sa iyang sa Ginoo gis panghuna-huna sa Ginoo sa apol yun, di ta kay bawo kung sa gihuna-huna sa Dios. Siya lamang. Bisan gani sa tuang mga sa atong kanang gitawag o kaugmaon, siya lamang ang nakahibaw. Matod pa sa kasulatan, ako lamang nakahibaw sa iya sa mga kanang gitawag o kaugmaon sa tao. Nagingon to sa Isaias. Naingon sa dini, kinsay nasayod sa una-una sa Dios o sa Ginoo. Sunod, kinsay makatambag kaniya. O kinsay may magtatambag sa atong Ginoo. Di man pwede nato matambagan atong Ginoo mga higala. Kay siya man hinuon ang magtatambag. Kita may tambagan sa Ginoo. Dili man pwede nato butan ang Ginoo, dili man nato pwede butan og atong tambagan ang Dios. Way makatambag, way magtatambag ang Dios mga higala. Kung ang tao dili pwede matambag sa Dios. Matod pa dinhi kinsay magtatambag kaniya. Sunod 35. Kinsay nakahatag kaniya bisan unsa aron iyang baslan. Tiniduta. Law man yung pulungan ng higala. Kinsay nakahatag na to sa Dios nga aron baslan ta sa Ginoo. Wa man tayo gikahatag sa Ginoo mga higala. Kung sa may nanangingon matangaway gikahatag na to sa Dios. O nanghatag masirutag gluti para sa Ginoo. Nanghatag masirutag offering para sa Ginoo. Matkorda bisi kung saan atong kinabuhi, atong gihatag. Pero naghatag ta sa Dios. Kinsa may may gingan diri kinsa may nakahatag kaniya bisan unsa nga aron iyang baslan. Nga naman, tungod kay ang tanang mga butang nga naa nato, tanang naa nato, kinabuhi, kaalam kay balo, haleluya, kaluwasan, pasaylo, tanan, mga material, mga butang ato na batunan, ang atong kinabuhi, matod pa niya, way makahatag kaniya bisan usa nga iyatang baslan. Nga naman, tungod kay ang kasulatan nag-ingon dire, 36, kay gikan kaniya sa Dios, ug pinaagi kaniya sa Dios, ug alam kaniya sa Dios, ang tanang mga butang, iya sa Dios, ang himaya sa walay katapusan. Amen. Mga konsenay na na to karon, ning lampos man ta, mga higala, nagdato man ta, gibless man ta sa Ginoo, haleluya, may mataglawas, may matagtrabaho, may matagpanginabuhi, mga higala, hinumdumi, nga wa tay nahatag nato sa Dios. Unsa may atong nahatag dili gyud nato di mapasigarbo atong kagalingon mga higala. Unsa may atong nahatag nato material man, financial man, o atong kinabuhi, o unsa may mga butang nga atong nahatag para sa Dios, ay wa di ta mag-expect di ay nga ato tang baslan ta Ginoo. Kay wa man gyud ta maghatag kay ang tanan nga naa nato, ang atong kinabuhi, ang mga ang blessing nga naa nato, gikan man na niya. Ug pinaagi po na niya. Ug alang usab niya sa iyang himaya. Kung nakahatag man ta sa Dios, haleluya. Kana tungod kay naghimaya kita sa Ginoo. Matod pa sa kasulatan sa katapusang bersikulo na kumasahon mga higala dinhi sa Salmo kapitulo 15 ning pulunga mga higala. Salmo kapitulo 24 bersikulo 1 verse lang mga higala. Lagay mo sa iya sa Ginoo ang tibok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini, ang yuta ug ang tanan nga magpuyo niini. Kinsa may tinugdan diya tanan? Ang Dios ang atong kaalam, ang Dios may tinugdan, ang atong naa nato siyang tinugdan. Mao nga ang Dios may angay natong himayaon. Kung naaman tayo gikahatag nato sa Ginoo, kana tungod kay ato lang gipahimutan ang Dios nga iya tag gitagaan o atong gibalik nga atong gipahimutan niya pinaagi sa mga butang aniya kanato. Ug magatod pa niya kay ang tanan ang tibok kalibutan iya sa Dios ug ang tanan nga naa niini kanang magbutang na sa kalibutan iya sa Dios ug matod pa ngatos kasulatan ang yuta iya sa Dios ug tanan nga nagpuyo niini ang Dios mo'y tagiya. Mao nga kita ang tanan mga butang sa kalibutan property na sa Ginoo. Kita pong mga katawan mo, kita mo pinaka-special nga propiedad sa Ginoo mga higala. Kay kita mo ang gipakamatyan sa Dios. Higala igsuon. Tungod kay butang man ta propiedad man ta sa Ginoo nga iyang gihigugma. Ikanaog ang atong Ginoo Jesus Kristo aron sa pagluwas kanato bisan sa atong kasalanan ang Dios nagpasaylo kanato. Karong buntag gusto man tag mahinduan ta og makabaton tag kapasayloan sa atong kasalanan kay kitang tanan makasala man gyud. Halan dawaton nato si Kristo karon aron makabatong tagkalinaw og kahusay sa atong kinabuhi og ang maong tinugdan sa kalinaw, tinugdan sa kaluwasan,
Kung isugin nato ang atong mga sala nga kaniya, siya kasaligan nga tungod diya na mo pasaylo siya sa tanan atong mga sala ug mohindo sa tanang pagkadili makatarunganon sa atong kinabuhi. Sugod tas magampo diya sa imong tawangan, nahimutangan sabat sa pagampo ako mangunahan kamo magasabat. Magasugod ta Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan kong kasalanan. Akong giangkon nga ako magkasala Ginoo. Ug salamat Ginoo nga pinaagi sa imong kamatayon, imo kong gipasaylo ug imo kong giluwas. Salamat Ginoo ug karon og Ginoong Hesus, dawaton ko ikaw ubang sa pagtuo. Sulod sa akong kasing-kasing, tabangi ko Ginoo kari akong kinabuhi aron makabaton kong kalinaw ug tabangi sa bako Ginoo sa pagbagos kinabuhi hangtod sa imong pag-abot. Kini akong gitugyan pasalamatan sa ngalan ni Hesus.